Mga higala, kumusta? Nining adlaw adunay gipasupot nga pangutana nga nagtangag kini og komentaryo. Mura ni siya pangutana nga gisininaan o dunay timpla nga pagbasol. Apan ato gihapon ning hatagan og tubag. Ako na kining gipanagan-an nga mamahimo kining usa ka dakong suliran unya pohon. Apan ako na ni siyang gi hapinan, gi andaman, gipangandaman ko na kini. Nga ako kining mabutyag dinhi bisan og tuod ingno na to murag angayan lamang, murag sekreto kining butanga. Pan gipadala kini kanako. So dili ko makaingon nga totalmente usa kini ka sekretong butang. Ang sekreto kanang gikan sa kliyente, dili nang gikan sa laing tao. Lapot pa niya na nga dili kini butang nga adunay or nasakop sa gitawag nga secrecy law. Apan usa kini kakahibulong nga ang tubag mamahimong walay kalabutan sa isyu nga mahimong awayan pohon sa mga hukmanan. Matud pa niya sa pangutana, in English kini, apan ato ning binisayon. Matud pa niya nga, attorney, wala ko masagmuyo kanimo. Pasiuna sa iyang pangutana. Ako ning pasupot sa akong resignation dito sa akong manager. Ang manager mao nay representante sa employer. So ang iyahang letter of resignation gipasupot niya dito sa employer, pinaagi sa iyang manager. O ang iyahang pangutana nga nagtangag og komentaryo mao nga nganong gipangayuan man ko attorney og reason for my resignation. Ang akong manager nag-ingon nga ikaw maoy ning auhag nga mangayo og reason for resignation. Og ang akong abogado attorney nag-ingon man nga wala kini kinahanglana sa balaod. Ang reason for resignation is not required by law. Matod pa niya, why my employer asks for reason for my resignation when I sent my letter to the manager? Mo kanay unod og bukog sa iyahang pangutana nga medyo matod pa niya wa kuno siya masagmuyo nako. Na ining hitabua dili ko ni siya hilabtan ang mga nangagi ninyo, mga kagahapon ninyo, no? Ang rason sa imuhang pag-resign dili ka obligado nga mohatag ni ana. Tinuod ng imong gisulti nga dili na siya required by law. Walay balaod ana nga nagmando sa iyang kakinahanglanon. So dili na siya legal requirement kay hilom diha ang balaod niya ng dapita. O walay balaod nga nagpugos kanimo sa pagpangayog katarungan kung ikaw gusto na gyung mo resign. Tinuod ka ng mga butanga. Apan kung tinuod ba ka nagdili, dili na maoy unod sa imong pangutana. Ang imong pangutana, nganong nag-ingon man ka nga papangayuan og
reason for my resignation nganong ako man kunoy ning tambag nga pangayuan o rason ang imong pag-resign. Natiman nga samtang dili ka obligado nga mohatag sa katarungan sa imong pag-resign, wala say balaod nga nagpugong sa mga employer sa pagpangayo og katarungan sa imong resignation. Walay balaod. Ingno na itong pagkasultiha, employers are not legally prohibited to ask for reason. Kining butanga na abot ni dito sa Employment Relations Authority sa lain nga kaso, o gibadlong ako niini nga dili ni makatarunganon ang pagpangayog rason sa empleyado nga buot mo resign. Dito sa Employment Relations Authority gibadlong ako ni ana. Apan naabot kana siya dito hukmanan sa Employment Court. Ug sa dihang ako nang giparipaso dito, ningingon ang hukmanan nga wala man pugni sa balaod, walay balaod nga nagpugong sa mga employer nga mangayo sa katarungan. Unsa mang inhustisyaha di ay nga muguwa akong gipangutana dito kung ang employer mangayo sa katarungan. Kanang butanga wala kana matubag sa Employment Relations Authority. Moto nga gisustinihan ang pagpangayo o katarungan sa resignation. Tinuod di ka obligado ni anang muhatag. Apan di pod nimo mapugngan ang employer nga mangayo kung ugaling gusto gyud silang masayod. Kini gumikan kay ang balaod sa pamuo or employment law nagsulti man nga ang duha ka habig, both parties, ang employer, ang employee, lakip ang union, kinahanglan magbaton sa gitawag nga duty of good faith. Ngano man diig mangayo ang employer sa katarungan nganong ning resign ka. Dito sa Employment Relations Authority ning ribingke ang union o ang usa ka empleyado. Ang empleyado nga girepresentahan sa union nga matod pa dili man makapugos ang employer. Tinud-anay why employer nga namugos. Nangayo lang tungod sa duty of good faith. Pero sa dihang nasulti na ang dakong yawi sa ingno na to yawi nga makaabli sa ganghaan. Kay ang mahistrado sa employment court nangutana man og nganong magkinahanglan man og reason. Ang akong tubag nini sayon ra kaayo. Aron ni siya pugong. Aron ni siya mamahimong gwardya. Ay no na to. Mo kini siya haligi alang sa mga employer. Mo kini siya katapusang baraha sa mga employer nga maoy musagakay unya sa panahon nga mo file ang employee o unjustified dismissal pinaagi sa constructive dismissal. Timan nga ang balaod sa pamuo misteryoso kaayo. Kay mamahimo kang mo resign ug human sa imong resignation mo file ikaw og constructive dismissal kung ang sitwasyon sa panrabaho dili na makiangayon, bugat na alang kanimo. So sa panahon nga mo resign ka, gitugtan ikaw sa balaod sa pagpasakag kaso batok sa employer for constructive dismissal. Giisip ikaw nga gitangtang bisan pa og ikay ning resign. So aron usab pagpanalipod sa employer nining higayon ang tambag mao nga pangayuan sad sa employer sa di pa dawaton ang imong
di pa aprobahan ang imong resignation letter, pangayuan sa bikaw katarungan. Aron sa wa pa ang katarungan, sa wa dili pa matugtan, maaprobahan ang letter of resignation, mahibaw na sa employer ang imong tinud-anay katarungan sa pagpahawa nimo or ang imong reason for resignation. Ug dito mabasa na in advance sa mga employer kung aduna ba kay tinguha sa pagpasaka o constructive dismissal human ikaw mo resign. So ang katarungan, nganong imo manggitambagan ang employer nga papangayoon o reason for my resignation. Ang tubag niya na aron kapanalipdan ang interes sa employer. Batok sa mamahimong kaso nga ipasaka human sa resignation. Human sa resignation sa employee nga doon na pa'y issues nga nahabilin, doon na pa dito sila'y kasagmuyo. Mamahimo ang employee or katong trabahante mo pasaka og constructive dismissal. Aron pagpugong sa constructive dismissal, kinahanglan usab ang employer mangayo sa katarungan. Aron mamahimong sangagon ka lang usab dito sa imong kaugalingong mantika dito sa employment court. Mao kinitubag sa imuhang pangutana nga nagtangag og ingon pa nimo di wa ka masagmayo ha. Dili ni kasagmayo. Nagtangag lang og medyo kahibulong nya. Ingnon ta lang nga kahibulong. Daghang salamat apan gisuginlan ko na ikaw nga mao kini katarungan nganong ang employer mangayo niini. Tinuod nga niadtong nang labayng panahon pipila na ka mga semana gi badlong ako niini sa Employment Relations Authority nga dili kini angay nga mangayo kay lagi wa ba day katarungan ang wa ba day kagawasan ang employee nga mo resign bisan unsang orasa bisan unsang adlaw. Apan dito sukmanan ning ingon nga ngano man mangayo unsa may sa employer kung mangayo nga doon na maghatay gitawag duty of good faith. Nganong pugnan manato ang employer nga mangayo sa katarungan. Nga ang employer mamahimo mang mapanubag o niya pohon human nimo resign sa kaso nga constructive dismissal. Mao na ang tubag sa imong pangutana, panagang ka na kanang reason nimo sa resignation, panagang ka na sa umaabot nga constructive dismissal nga imo niyang ipasaka batok sa employer. Daghang salamat nining imong pangutana. Ako nang hinaot nga doon na kay nakatuna niini og imo kining magamit ang imong kasayuran sa imong kaugalingong kausa pohon. O ayaw kasagmuyo. Padayon ng imong kamaing tao, ayaw kasagmuyo gihapon og ipadangat gihapon dinhi ang uban nimong mga kahibulong. Ako mo ingon nga kung kamo buot magkinabuhing tunhay pagbinuotan kanunay. Kini si Paul Alforque ang inyong abogado ug manlalaban ug alagad usab kaninyo dinhis New Zealand alang sa mga Bisaya. Ako manghinaot nga kamong tanan anaa kanunay sa maayo ug kapiskay sa panglawas. Daghang salamat.